Habol po. Yung iba kasi ano, yung busy eh. Kaya pila na lang po! Kaya hindi na kayo nakabili eh. Pasensya na po. Inunahan ko na yung magpapapil na pamamaya eh. Ay, may kasabihan tayo na kapag bata, mas lamang, di ba? Oo. Isa sa'yo. Pila ulit! Pero yung mga bata kanina na ano na ay hindi ah. Ay, hindi na kapila! Pila ulit! Dalawa na kayo dyan!
20 minutes before New Year. Magbukas na tayo ng regalo. May 20 minutes pa. Yes! Yes! No! Yes! No! No! Ano pala? Ano sige kasi? Ano? Pamili! Yes! No! Yes! Ano? Yes! Ano? No! Yes! No! Yes! No! Yes! Yes! Oba! Yes! No! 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 Yes! No! No! Yes! No! No! Yes! No! Yes! Wait up, it's yes! No! Yes! No! Make it fast! Okay! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Come on! Ayos ba? Ayos ba? Ayos na po dito. Ayos na siya. Gawin ka na isang ano goal. Yes! Yes! No! No! Ah! Yes! And up! Yes! And up! Yes! No! Yes! No! No! Five! Yes! No! Yes! No! No! Out! No! Yes! No! No! Yes! Yes! Happy New Year! Yes! Ah! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! No! Oh, no! No! Yes! Oh, no! No! Ano sige? Ano yung malis? No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! No! Yes! No! Ah! Ah! Ano? Ano? Okay! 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 Yes! Oh! Okay!
ma'am. Ready? Ready. Get set. Go! Talo na lang. Buhay mo na! Nakatuklasin mo! May unang na, ano na, nakompleto. Ang una na kompleto si? Oo, sila ang nauna. Sila ang nanalo. Di ba tama? Buti alam Ang nyo. nanalo ay... Ang 300 daw. I-claim nyo na yung peso doon. Saan? Sa barangay. Magbigay Ng pera. ng bansa. 1, 2, 3, go! Pilipinas. Tama, Pele. Tama sila, tama. Tama. Yun, panalo na yun. Next, sino next? Stay na. Pwede yun. Basta naman sa ganun. Basta isang bansa naman eh. Hindi naman sinabing English o Tagalog. Pwede din. Next, next. Kapag walang nasa... Magbigay ng brand ng sapatos. 1, 2, 3, go! Magbigay ng prutas. 1, 2, 3, go! Prutas. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Game, panalo. Mansanas doon. Okay, patalas doon. Hindi natin masasagot. Parang mahirap ata yung sa amin. May price ba yung sweet? Magbigay ng app sa cellphone. 1, 2, 3, go! Next! Go! Magbigay ng subject sa school. 1, 2, 3, go! Science! Ayan. Hindi kayo makaano pa. Makaikot. Ay, may ano sila. Magbigay ng dessert. 1, 2, 3, go! Gusto pa ito.
hayop. 1, 2, 3, go! Karabaw! Lang, karabaw. Sayang, no? Magbigay ng brand ng cellphone. 1, 2, 3, go!